So, hello guys, muli guys, ako ang tirdahan guys, ako ni siyang full star, ako ni siyang posto ng leather, kanin dashboard sa Toyota Wigo. So, ako una kanin sa pag-ibot ani guys, dayon, my next. So guys, muna ni ako ang tauran guys, door funnel guys, kata kong rough of leather karon guys mumove ta sa dashboard. So mani ang dashboard guys nga akong rough of leather. So ang atong unahan na ni guys kani guys ato ko na siya katangon guys kay imo na siya kanaon guys. So kalit na ni mo gana guys, tangtang na siya guys. So mani guys, so dali guys kani wala taning mo pull out ibot mo po ni siya guys kanaon ano siya guys, ano siya dali guys, may ibot na siya guys kani guys, sugdan ako guys. So kani guys muna ni ang wigo, Toyota Wigo guys, ikan dali guys. So ako na siya panauran guys kani guys, tagaan na mag-tutorial ko sa pagtangtang kani siya nakita ko na guys. Guys, imo na siya ang screw ray, little pliers, and then muna siya guys, naman siya gamay nga screw. Kaya muna siya guys, next guys, kaya na po guys, screw na niya ako. Siya ako ang tutorial nga ako ipakita kaninyo. And then a little like this ganito guys. So no, managtangtan ako guys ang screw. Next move guys, gamit ang blade, imo na siyang at guys ganito guys dayon imo lang twist diba? Ano siya guys, careful ka nga dili migo ni CD. So kanira guys, okay, so muna siya guys, and then sige may mga connection sige muna siyang i-press na siya na bira. So yun siya guys, pagtangtang na rin guys sa yung switching sa dashboard. So I hope na may gamay natiguhan. Padagan pa ko mga videos yung ipakita kaninyo. So abangan ninyo ang ako ang mga pag wrap sa dashboard kanisa guys, o kanil pag install ani ako ang door funnel sa Toyota Wigo. Ano siya guys, door funnel sa Toyota Wigo. Mag-install ko akong i-wrap leather. So see you in my next video guys. Thank you, bye bye, God bless. Like, subscribe my channel, comment, share, and post the notification below so makakita ka mo sa mga next video. So abangin nyo guys kung saan ako ni pag wrap of leather. Please, thank you, bye bye.